kami sa bukid. Halit mig tuba. Ay, imno nila. Sila eh. Ako chiri be. Kura. Iyan na ba? Guys, May dapat kabaw. kabaw, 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 kabaw. Where is your kabaw? Oh, kabaw, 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 Ha. kabaw. Kuya Michael. Johnny, Johnny, yes, Papa. Eating sugar na, Papa, telling us. Ubanin mo. Ubanin mo. Ubanin. Naurat na. Ubanin mo, Kuya Michael. Lupa na sila. Uy, sige, sige sila. Away-away. Ako lang. Uupo tayo, guys. Hindi na drunk. Yan, kapatid ko yan, guys. Kapatid. Si kapatid. Pero mas paganda ako sa kanya. Eh. Kasi siya, pinanganak siya, nakalabaw. Nandito ang lugar. Sayang tingin ba lang ako ito. Bala, uy. Nabot ang Mount Atin. Bye-bye, guys.